Okay no mo kato nadungog ninyo ang kuan po no, ang reaction po gikan sa ato ang mga avid listeners. Nya karon padayon ta no sa atong sunod nga mensahero karon nga puna. Nga kuan ni siya kanang usa po ni ka banggiitan po no. Antigo gyud. Nga si Brad Silbert Dunduyano no sa CFD kon Catholic Faith Defenders no. Nya ang atong tema karong hapuna Brad may tungod gyud Brad sa kanang human mamatay ang tao asa gyud siya mo padulong ang kalag kaya aton ning tuyo Brad nga muhao mga atong tema karon kay sayod ta nga hapit na biya pud magselebrar og kuan kalag-kalag. Sige Brad, go ahead sa imong 10 minutos. Okay, salamat kayo Brad no. Mao man gyud nga ni anhi ko diri kay sa nagsagunson nga mga sangka na to, mga kong pasayro ninyo nga absent ko kay naglimit ko sa akong mga lakaw ba. Agi aning atong pandemic. Long time no hair man ka. Pero kaganina nagka-monitor ko atong inyo po dito Pikas istasyon. Dayon gihisgutan ning kalag-kalag, adlaw sa mga santos o dito gyud ko naka-focus pag-ayo sa gihisgutan sa atong higala nga Seventh-day Adventist no nga iyang komentaryuhan ka ng atong kalag-kalag ug adlaw sa mga santos o ang rumbo gyud sa iyang komentaryo attack no sa baruganang Katoliko tungod kay kanang kalag-kalag ako ni po i-connect po sa tema ni related raman ni Brad nagkiyo nga sayop gyud kuno ng panghuna-huna anang gihandom diya sa kalag-kalag kay naaman diha mga prayers for the dead. Di ba? Ya sa pagtuog ng Katoliko dili man na siya gama-gama kay biblical mi yun na no sa Makabeyo naagi prayer for the dead. Lamang kanang Makabeyo controversial lang nga libro kay wala man po na dawata sa Protestante. Separate po noon topic no ang pag-prove anang Makabeyo. No? So amo lang nagtuo mi ana kay naagi na sa among Biblia kanang prayer for the dead. Unya ang iyang kanabang pagsupak ana nga dili gyud na angay tuhuan tungod kay kana kung matinuod gud kuno na nga mulutaw nga ang kaluwasan day sa tao dili individual. Kay naa may laing tao o second party or third party nga muampo alang niya para siya malingkawas. Para siya maluwas. So dili na siya individual. So, ang atong tubag katinawan ana nga tinuod man na nga kanang kaluwasan individual. Pero kung tun-an na to pag-ayo ang Biblia, wala man gibawal ng atong iampo ang atong isikaingon. Correct. Para matabangan ta kay kung bawal na sayop na ngano man nga mo pwede man ta mo hangyo sa atong isig katawo nga muampo alang nato. Umutabang og ampo na to anang moingon galita nga pastor i-pray over me be or i-ampo me so pwede di ay na nga muampo ang isig katao para na to so wala gibawal wala na siya gibawal unya naagyo na sa Biblia 1 Juan 5:16-17 nga gingon diha nga naa kunoy sala nga dili ikamatay. 1 Juan 5:16-17. Naay sala nga ikamatay, naapoy sala nga dili ikamatay. Now, ang exegesis nga Katoliko ana kanang kamatayon nga gipasabot diha kanang kamatayon nga maimpirno ka. Spiritual death. Nga kung makasala kag kanang dili ikamatay sa impyerno gipasabot ana pwede pa ka iampo kung basahon yun na pwede pa ka maampo pero naay sala kuno nga ikamatay gud sa impyerno nga dili na matabang og ampo. So unsaon mo na to na pagkunik anang life after death inig kamatay nato kung ang gibug-aton diay sa atong sala dili ikamatay sa impyerno mao man gyud gipasabot ana ang pangutana diha sa ibutang
Ang katungmang kalag. Kanang salaa ha, dili ikamatay sa impyerno. So kay dili man ikamatay sa impyerno, asa man siya ibutang. Dili po siya sa langit. Kay sa langit, may pasudlo nito nga bisan dunay gamayng buling. O mansa. Oo. Dayon, sa di pa kumupo dayon, ana, nasa Hebreano 9:27 nga, giingon diha nga, gimbutan ang tao mamatay og tapos niini hukom. Kanang gitawag na siya individual judgment, particular judgment. Nga, inig, human sa kamatayon physically diri sa tao, muatubang din na og asa na utang kebalo kayo pamangkukadto. Muatubang din ng kalaga sa hukmanan sa Dios. Hukman siya tinagsa. Nga siya ra og ang Dios nakahibalo og asa sa ibutang. Lahi po tong general judgment nga kanang common kay mga bersikulo nato nga ang judgment nga kanang dayag nga makahibalo gyud tanan panalitan ako to ako dito makahibalo kog asa kang ibutang brad. Oo ana mo na general judgment. Pero ang hukom resulta sa particular judgment ug general dili na siya usbon maura. Galing ang sa general judgment dayag lang to. Sa particular judgment human sa atong kamatayon diri sa kalibutan physical atubang ta sa Ginoo particular tinagsa to nga pagkatubang. Pero sa general judgment dayag gyud. Dayag. Pero dili na dato pa og dayag makakita gyud ang tanan. Dayag. Pero dili na usbon ang sentensya. Okay. Di na usbon ang sentensya. Ang katong hukman nga mataro nga makauban ka sa Ginoo gyud, dito na gyud ka. Ug di lang ko mo say-sayan ang detalye ana, basta kay mao na ang dagan. Nakaron inig atubang sa atong kalag ni kamatay nato sa anang tinagsa arakan abang kamatay nato individual hukman ta tinagsa dito sa langit particular. Now atong ma-apply din tong 1 Juan 5:16-17. 1 Juan 5. Nga kung ang sala nimo o ang imong danyos binya lang dili ka impierno asam kang ibutang. Dili mapuga malangit kay wa lagi pasudlo nito bisan dunay gamayng mansa. Now ang Katoliko mukunik anang gihisgutan ni Pablo sa unang Korinto 3:15 nga naay kalingkawasan nga daw giagi siya kalayo. Pero actually kanang 1 Korinto 3:14-17 tulo ang gihisgutan diha na ay kanang ganti nga bot pasabot heaven diretsos heaven pero naapoy kanang malaglag yuga bot pasabot impierno pero naay makalingkawas ka pero daw giagi kag kalayo. Mo na gitawag og linisanan katong gisgutan ninyo kaganina akong nadunggan. Linisanan unsa may bot pasabot na brother linisanan kanang kung ang imong atraso sala nimo binyal kanang gihisgutan lagi sa 1 Juan 5:16-17 kanang salaa kanang imong mansa wala na siya gitawag og ika-impierno kay gaan ra man siya ikumpara atong ika-impierno gyud nga ikamatay gyud. Di ba? Pwede po na basahon nimo brad 1 Juan 5:16-17 ay ko mo padayon pwede. 1 Juan 5:16 hangtod sa 17. 5:16. Sa na sa to. Sa saron maklaro na to ni. Yes. Ito maklarify ba. 16 ug 17. 16. Kung may makakita sa iyang isig ka magtotoo nga nakasala apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios. Nga hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtotoo. Kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay. Apan adunay sala nga musangpot gayod sa kamatayon ug dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. Sa 17, sala ang tanang buhat nga dili matarong apan adunay sala nga dili musangpot sa kamatayon. 17 ra. Sa 18, nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala mo na to. Okay, mo na. So naay ikamatay
na ikamatay nga sala napoy Napoy dili dili. ikamatay. So ato sa nang ipasabot nga kanang kamatayon nga gipasabot diha espiritual. Dili na siya physical kay bisag kita tanan makasala kag bugat o gamay mo agi man gyud kamatayon, di ba? Mamatay, Physical. mamatay man kita. So ang gipasabot gyud ana spiritual death. Spiritual death. So, makahisgot yung tagpaing na nato ana on sa destinasyon. So, ang destinasyon nato ana either impierno raman or kanang langit, di ba? Langit. Pero mayong kang anong na pa may purgatorio. Agi anang concept nga kanang dili ika-impierno nga sala o dili ikamatay sa impierno, asa mo lagi na ibutang? Dili mo po na malangit. So, dito na sa lugar o estado nga linisan pa siya. Ayha siya makasulod na gyud sa langit. Muna nang gitawag og kanang kanang purgatorio. Mo na gitawag Muna'y og linisan. purgatorio. Muna nga karon dili sa kay kumugamit anang pulong purgatorio kay mo bagting man gud halunggan sa uban mo hisgot kog termino. Ngalan nag sa dili basta na ana. Kung dili mo musugot anang pulong purgatorio, bisag unsa inyong itawag ana basta linisanan. Purifying fire na manggali kanta na. So mo na ang point na to diha nga ana dayon nakahinumdum ko nakadungog ko ganina nga wa man kabuno kay balong pare anang na purgatorio na og wala natural kay kana laging particular judgment ang Dios ra og katong gihukman na kahibalog asla kagibutang kay kana laging maghibaw anay ta sa general naman na judgment. Oo dayon katong sa punto lagi ato lang i-emphasize nga timan ana to nga ang kalawasan individual. Pero wala gidili sa Dios nga matabangan ta pinaagig pagampo. Wala siya. Wala na siya. Wala kay ang Christianity good kay gugma man. Kunya kung iampo nato ang mga nangamatay, sign of love man na nato nila. Against ba sa Christianity nga maguna-huna ta alang sa mga nangamatay? Nakaron pananglit og moingon nga pananglit og na impierno na to. Nya sige gihapon mo ampo. Di naman ka tuma malangit kay impierno naman kay katong ilang sala ikamatay man gyud sa impierno. Now, ang point na to ana mo gamit din tag moral philosophy. Di man na again sa Biblia ng moral philosophy kay kana galing 10 commandments moral man na. Oo. Okay. Sa moral philosophy ang Dios dili mag-charge na to guilty nga nagampo ta sa mga nangamatay nga wat naghibalog na impierno ba tog purgatorio. Ang point di homtang kahibalo. Gawas og nakahibalo na ta nga oy na impierno na to. So nganong magampo pa man ta ato nga impierno naman nga kahibalo man ta. Pero wat ta kahibalo ang Dios makasabot na to ana. At least atong gipakita ang atong gugma nila nga nangamatay. Kay siya naman po'y maghukom dito kinsa gyud pasullo niya sa langit. Okay, bisag isa. Unsa man po'y dautan nga atong i-express ang atong gugma sa tanang nangamatay na purgatorio magwala. Total ang hukom iyaraman sa Dios. Ang ato gi-express laman nato atong gugma alang sa mga nangamatay mo nang giampo nato sila. Asa may logical? Ang pagtuo nga wala na sila magampo alang sa mga nangamatay sa to pa ila-ila ra gyud ilang gihuna-huna. Na mo istorya ko Brad. Na ila ang mga argumento kay mingon sila nga og atong sakyan ang ila ang kanang ila ang logic nga ingonana nga pananglit kanang ang usa ka tawo nagampa kay pwede ra man diay nga na kay matud pa nga ang inyuhang pagtulunan sayon kayo kay pwede na day ka maghimog tanang krimen total kay naamang kay tigampo. Muna ila ang mga kasagaran nga iba to. Unya ikaduha kana pong atong mga mangunahan. What if kung ang mangunahan isaray mangunahan anang lugara? Unya una siya namatay. Unfair kay pudto sa mga katong mga tao nga wala inigamatay niya wala nay mangunahan kay gumikan lang nga una po namatay ang kwan maong nangunahan. Murag yung anak ko no murag nagkatuto iris ba ang kwan ba dili mo haom. Ato bago na to no. Unang-una kasagaran gyud. Dili gid siya mahimong unfair kay sa pagtuong Katoliko tanang mapurgatorio dili naman na maimpierno. Langit may na paingon. Ang kuan lang dito madugay baka dito dili. Ang ato mga prayer makatabang man mo ni makapadali. Pero kadtong mga nga purgatorio tanan paingon tos langit.
Ang ila lang kulang nga linisan sila kay naa pa man sila mansa. Paras ba anang musulod kag usa ka paras ani sa radio station. Kung nagtahod ka sa istasyon, itaktak sa yun mo ng buling sa imong sapatos o sinilas inigsulod. Butangan ba na diha o ganang rag diha no. Okay, itaktakas anang buling. Ingon ana ang langit ay ang langit mo tuna bagoy pasulon nito bisan dunay gamay mansa wala na teksto anas Biblia nas pinadayag. So kung napakay mansa kinahanglan linisan sa ka. Mo na gitawag lagi purgatorio sa Katoliko. Kay kung walay purgatorio na kay mansang gamay musod ka dito sa langit di ka mawaw. Hindi po ka pasulon dito. Okay, wala lagi pasudlon nito bisan dunay gamay mansa. So ingon na ang point nato nga kung nag-ampo ta alang nila tanan, wa man ta kahibalogod og na purgatorio batog na impierno. So ang Dios makasabot na to ana, at least nagpakita ta sa atong gugma nila tanan. Pero ang desisyon ang Dios ra gyud. Sa may ug ako'y Dios nganong pakasad-on man ako ng mga tao nga nahigugma sa ilang mga hinigugmang nangamatay. Wa na ko'y panahon. Daghang salamat ug mayong hapon. Okay. Mao katunong si Brad Silbert Donduyano sa CFD kun Catholic Faith Defenders mga kaigsunan. Pansa di pa kitang padayo no? Naay text dire gikan sa 0948-372-1115 ningon re. Good PM Brad. Mangutana ko kay pwede raman di ay iampo sa mga buhi ang sala sa mga nangamatay. Pwede ra di ay magpakasala maunang daghan buang sa Katoliko. Mo iya ang kwan. Okay. Mo to iya ang mensahe. Okay, sa ako man nga pwede ko tumagan na. Okay. Baga sa Brad. Wala ang Dios very makatarungaron kay isa nga tanan. Ug unya nganong magpakasala man ta. Nga kahibalo man ta nga labi na kung bugat impierno man gyud ta. Ang ato lang kung doon natay matabangan pinagis atong pagampo nganong dili. Nga naman po sa Biblia katong sa 1 Juan 5:16-17. Nga kung ang sala dili ikamatay but pasabot ikamatay sa impierno kay spiritual death man na. Iampo man kuno. Naman sa Biblia. Okay, so mao na ang tubag. Okay no. Nya nya dunay mga kuan dire no. Dunay mga mensahe dire gikan kini sa 0948-371-1115 ningon dire. Paapas pangutana ulahi ko mamatay wala na may makaampo nako diretso ko sa impierno dili di ay ko maluwas. Mo yang pangutana tubag Brad. Klaro kay tong 1 Juan 5:16-17 kanang nangut nag-text ana akong hangyoon nga basaha ang 1 Juan 5:16-17 nga ang gibug-aton sa sala dili man nagsama. Duha ang gibug-aton sa sala. Naay ikamatay, dunay dili ikamatay. Og dili ikamatay. Ang gipasabot ya ikamatay sa impierno na kamatayon na nga espiritual. Spiritual ni. O dili na siya physical kay kita tanan mo atubang gyud na. Mamatay mo gid tanan. Oo. Spiritual death na kamatayon sa impierno. But pasabot naay ikamatay sa impierno naapoy dili ikamatay sa impierno. Kanang dili ikamatay kuno sa impierno ikaampo pa. Na hunuhuan 5:16. Muna texter basahan ang kwan. Kanang hunuhuan 5:16 taman sa city. Dayon katong problema ato pananglitan og way nagampo ato niya, dili man na siya problema kay kaming sa Katoliko naman may mass for the dead. Kanang magpahinungod sa mga kalag sa tanang nangamatay. Dili lang kay sa usa ka kalag. So kadtong walay gaampo na nila, madala to sa among mga offering diha sa mas nga pinahinungod sa tanang mga kalags purgatorio. Wala na problema. Unya katupong pananglitan, nagampo ko sa akong lula, wa ko kahibalong na langit na ba to siya or napas purgatorio. Na kato dili man to mausik tong akong prayer kay magamit man to para sa uban. Kay kanagong Christianity, we are one man. Unite. One body of Christ. Naman tay connection. So, magamit na sa uban nga tuwa dito. Sa to pa, sa direct nga istorya, Brad, kanang ana ni siya.
sige kagampo sa mong kalag pero wala ka makasiguro nga na impierno ba or nahalangit. Dili po ta pa kasado na kay di man gud ta Dios. Mo gani. Gawas og gipahibaluta sa Dios nga oy kato impierno na or purgatorio di kunya kahibalo kang impierno niya ano magampo pa man ka hibalo man ka pero wa man ka kahibalo. So wa ka kahibalo sa ang Dios makasabot na to ana. Ang iya lang gilantaw nato nga ang atong kugma alang nila. Total siya raman po mo desisyon dito. Og mo grant ba siya sa imong gihangyo o wala. Unsa may daotan kung mohangyo ta gitugtan ta o wala. Di ba? Palitan mag-ampo ko sa simbahan, Brad. Ngayon ko, Lord, kanang makapasar unta ko sa exam. Now, iyan ang pagbuot og iya batang i-grant atong pag-ampo o dili. Ingon na rapod kami nga nag-ampo alang sa mga kalag sa purgatorio, dili mi kabuot og unsa gyud desisyon sa Ginoo sa langit. So ang ato lang atong gipakita ang atong gugma kanilang tanan. Pero ang kinatibuk-an na Brad, ang pinakasakit ana kay sige man kagbayad sa alang sa pagpaampo sa mong kalag. Dili na siya sakit kay unang-una sa pagtuong, diba, kay karon, sa pagtuong Katoliko wala man kapugsa nga mo bayad no. O gani wala may magbuot og pilay imong ihatag. Sa to pa dili siya ingon pinugsanay. Unya kana pong kwarta nga gi-attach diha dili man po na gyud bayad sa pamisa kay sa doktrina gyung Katoliko tanang mga sakramento wa nay bayad. Nya kanang kwartang gi-attach na to diha intended na sa serbisyo. Kay dili man supak sa Biblia nga mobayad ta og serbisyo. Kay gani kay kanang kwartang among gi-attach diha dili man na siya commensurate o tukbang atong sakramento kay kanang sakramento sa pagtuong Katoliko priceless na. Di mo mabayaran og salapi. So kanang gi-attach na to nga kwarta support na sa simbahan. Parang naay magamit pud ang simbahan. Magamit sa mga nag-alaga diha. Dili na kay gibayad intended sa sakramento dili mabayaran ang sakramento. Naikuan diri Brad na paapas nga mga mensahe gikan kini sa 0997 475 0075 ningon ri money making na sa simbahan dapat kung Santo Papa mamatay dili na angay pangadian kay Santo Papa na good. Lubong na diretso sa Katoliko. Ang tubag ana kana agong titulo nga Santo Papa, title. Dili na sabton nga kung ang imong katungdanan Santo Papa nga langit na gyud ka. Kay tan-awon pa man ang imong acts buhat. Ang imo rang katungdanan mo'y balaan kay leader go ka sa simbahan. Pero ang imong pagkatao lahi na ng istorya ha. Kung ang imong pagkatao dautan ka nga pagkapari or Santo Papa di gyapon kang malangit. Mo na nga wa mi kasiguro nga katong mga Santo Papa na mo nga nalangit gyud kay naamang galitoy kisagutugod si naatoy naghulagway nga nigawas gali ni debate sa mga internasyonal nga niingon manggali itong Katoliko o obispo gyud niingon nga nagali nga ang iyak kuno sa damgong nahulagway kuno didto sa impierno nagali kuno Santo Papang na impierno. Okay. Kaya naamang po'y mga poops gyud nga badlungon. Di ba? Kay tao ron ta. So mo na nga mo reconcile sa Biblia Brad kanang giingon sa Salmo 146 versikulo 3 nga ayaw kamo salig sa mga pangulo or mga ministro or pari o mga pastor. Okay. Kay kana sila tao lamang nga makasasala. Kana nagpasabot nga dili tanang leader sigurado tang malangit. Yes. Naay mga impierno ana. Kay naa mga bad popes in history. Mao gyud tinuod. Pero ang ilang katungdanan balaan kay kanang pagka Santo Papa God mao na ang katungdanan sa tinugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit. Atong basahon ning last message Brad kay murag na upos man atong oras. Sige. Gikan kini sa 0948 372 1115 ningon dre nganong dili man mo misa ang pari og walay bayad. Muna. Wala ko kahibaluan na. Ikaduha, ambot og pangayo sa mi og kanang ebidensya, document. Okay. Kay wala ko nakakita gingon ana. Gani ang uban gali nga kung wala gyud sila kwarta na gali mo tabang lain mo bayad. Wala. Naay pare uban gali makasabot nga apikig gyud ka, dili man ka makasabot.
Dili man gyud na ingon nga dili gyud kamisahan kinsa man gyud misahan pangatake ra man na. Okay no, mo kato ato ang amigo no. Tung kauban si Brad Silbert Donduyano no sa CFD kon Catholic Faith Defenders. Unya, paspas kaya nung oras, wala nang pagtay igong oras, alang sa pagpadayon sa unahan. Mao kato ang kinatibukan sa ato ang tulumanon sangka sa katarungan karong edisyon na. Kini ang yung igsoon sa kahanginan Brad Edgar Rosiana. Ako moingon, God is good all the time. Daging salamat ug maayong hapon kaninyong tanan.